Usa ni siya ka janitor. Gisunog lagi daw niya ang usa ka eskwelahan didtong Ugdaw dayo. Ugdaw. Unya, naapil pag yun ang Pinoy-anan sa mayor. Grabe dayo Nga no. silingan sa Wag eskwelahan. gyud matabang day. Wala kay Damay mang kuan bayis mayor. Oh, ya kumangutan na mo nganong gisisante ning maong si Rico nga usa ka janitor sa maong eskwelahan kay ang girason daw sa iyadong irin wala daw niya gitarong og limpyo ang library. Mao to nga sa iyahang kadismaya nga siguro kung ikaw pasanginan kang wa Wag gitarong. mo gitarong. Oh, pinaagi ato iyahang gi sunog. Nanimalos daw siya. Unsa mga lesson sa kinabuhi dong iring nga makuha nato ani nga panghitabo? Makita nimo nga kung ikaw ni, of course, di naman nato ni mabalik ang balay ni mayor or kanang iyang ancestral house, iyang negosyo or ang eskwelahan mismo mga kasama. Pero kita nga naminaw karon nga naapod tayong ani nga sitwasyon, dili man siguro ta gisitante or unsa na ay mga same ba nga disappointments or whatever. Number one, okay ra gid kayo nga ma-feel nato nga nalain ta, di ba? Okay ra gid na ayaw ninyo kon nga Ayaw pugni. ayaw ating-ating nga. Ay, dili ko okay. Ayaw Okay ra ko. Ayaw ating-ating. Oh. Ayaw gyud pugni. Oh, pero always remember na accountable gid ta dong irin kung paunsa ta mo react. Correct. Pwede nga. Number 2, you may be right, tama ka, posible, pero ang imong reaction dili mo justify sa imuhang gihimo. Correct. Oo. Pareha ng mga saba ka sa imong anak. Pirti rin mong sukuha, di bisag unsa na lang imong ipangyawit sa imong baba inahan. So ang imong anak na damage na ang iyahang emotional. Yang pagbante. Ay, di katulod dong irin. Mutan-aw tag mas dako nga picture before ta mag-decide sa mga butang. What if i-advance ang yung mga panglantaw? Correct. Ngadto sa unahan. Ayaw lang sa focus diri. Ito, ipalapad ka ng mabitan na paragog sakyanan day Michelle. Magdagan ang sakyanan, mabitan na pamutangan na siya side mirror kay para makita nimo wag ka kasama kung sino asya mong palibot. Mura na, kinabuhi na to. Kana. Dapat maunay atong huna-hunaon, no? Dili dayon ta mag kanang kumagabong. Buhaton ako ni, wala gito. Buhaton ako ni, unsa may tabuan ni? O katapusan tong irin. Kung ang harsh og mga rush decisions imong gihimo dayon, pinakuan ba tungod kay sobra kay kakasuko or sobra kay kakalipay, it will always affect dili lang katong imong gikasukan. Makadamay pug kag laing tao. Pareha ni, di ba? Ang ikasukan mo ni, kasukan niya, Ang eskwelahan. school administration. Awa karon. Balay, negosyo niya, pilpad tong ancestral house. Ni Mayor.